Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga kaparian nga mo anhi dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Sanglit karon adlaw mauman ang DOPIM Bishops Clergy Convention gikan karon October 23 up to October 26. So mao karon ang sugod pagsugod sa convention nga may tema atimanon ang kinaiyahan hagit sa tanan ug sanglit mauman ang ato nga tema mao nga sa October 25 sa alas 6 sa buntag mananom ang mga kaparian mga pari og obispo sa Dipulog, Osamis, Pagadian, Iligan ug Marawi moadto sa Huyuhoy aron mananom og mga kahoy aron ikapakita nga ato gayon nga atimanon ang kinaiyahan ug mao kana ang usa sa mga maanindot nga mahitabo sa konbensyon sa mga kaparian sa DOPIM. Ug karon pong adlaw, October 23 hangtod sa 31 akong giauhag, gidasig ang mga matuohon nga muhimo sa nobena alang sa mga kalag sa purgatorio. Importante kayo kini, muna nga akong auhagon ang banay nga mag-ampo sa nobena para sa mga kalag sa purgatorio. Kung wala ka mo inobinahan, pwede nga muadto ka mo sa Cathedral Bookstore dinha dool sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, Osamis City. Sa dili pa di ko mulabay, sa dili pa di kita muadto sa Ebanghelyo, ako sa nga pasalamat niadtong Sabado, October 21, mao ang fiesta sa St. John Paul II College Seminary sa Banyadero. Doon na kita 28 ka mga seminarista. Salamat sa kakugi ni Father Daryl Rosales nga misuroy gayon sa mga kaparokyahan aron mo himo sa vocation campaign. Unya nyadto pong adlawa October 21 Sabado gisaulog usab ang priestly ordination anniversary ni Father Mario Magcanam. Busa congratulations Father Mario Magcanam sa imong ika 27 nga kasumaran sa pagkapari. Ug gilakip usab niya ng adlawa ang ordination anniversary nila ni Father Rolly Lagada, ni Father Jonever Ondo Roma, o ni Father Fernando Diding Aguilar. Mao nga sa ato pa di ay gisaulog po sab nila ang ika-unsi nila nga ordinasyon, celebration sa pagkapari. Busa congratulations, belated congratulations nila ni Father Ondo Roma, Father Rolly Lagada o Father Diding Aguilar. Kini si Father Fernando Diding Aguilar Jr. mao ang rector sa St. John Paul II College Seminary. Kagahapon, Domingo, gisaulog usab ang fiesta dito sa Santa Cruz Parish, Liloan, Bonifacio, Misamis Occidental. Busa ang adto ni Father Sean Martin, ang kura paroko dinha sa Liloan. Salamat kayo. Ug salamat usab ni Lydia Delostrico ug sa Kang Ruel ug Kang Oliver ug Kang Yes nga kining nitabang pod sa pagpahigayon sa mga pagkaon. Muni ang angga Yes kuno katong dunay mitabang didto nya. Buto sa tinuod niya ngalan basta ang iya daw tawgol lang siya Yes. Busa Lydia sa Liloan, sekretary sa Liloan, Bonifacio, Misamis Occidental, sa parokya sa Santa Cruz. Salamat sa inyong pag-atiman kanamo ug salamat usab sa mga katawhan nga mihalad ug walo kasako nga tag 25 nga bugas. Busa salamat kaayo ako yung nadala. Salamat kaayo kay inyo yung gihatagan ako ug bugas nga 25 nga walo kasako tig 25. Salamat ninyong tanan. Karong adlaw
aktong pamalandungan ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsoon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha? Og mipadayon siya pagsulti kanilang tanan, pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diya sa mga buta nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya, dihay usa kadato nga may uyuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Ah, kini ang akong buhaton, mingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya, mingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, apan na anaana kanimo ang tanan mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayakay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, oy buang, niini gayong gabi una, ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya niyanang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kayo ang atong ebanghelyo karon kay kita gipahinumduman unsay importante sa atong kinabuhi. Dili ang yutan-on nga bahandi kundili ang langitnong bahandi. Tungod kay ang yutan-ong bahandi lumalabay raman, pero ang ato nga langitnong bahandi mao'y mudala kanato aron kita musulod sa gingharian sa langit. Mao man bitaw nga giingnan kita sa ebanghelyo, pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga buta nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Dinhi gihatagan kita warning ni San Lucas sa iyang ebanghelyo nga kung kita man ugaling mangita og yutan-ong bahandi, dili lang yun kay kanara ang ato nga pangitaon, kundili ang bahandi nga langit nun. Moman bitaw nga ako yun nga pasidanan ang atong mga kaparian o mga madre o mga religious brothers and sisters. Kinahanglan, dili mo magnegosyo nga para sa inyong kaugalingon. Kay ginadili man na. Kay unsa man yung inyong gipakita. Kung nagpakita mo nga kamo giordinahan pagkapari, sa to pa di ay ang inyo di ay ihatag nga hulagway, mao di ay ang pagtumpi o bahandi sa langit. Dili kay yutan-ong bahandi. Nga numang yun, nga inyo mang gipangita sobra ang yutan-ong bahandi. Dili ba? Insakto raman ang atong kinabuhi. Makakaon raman kita, doon na may manghatag ka nato. Pero nga numang yun, nga ang uban ng mga kaparian, magdigusyo man, dili ka na maayo. Busa, ato tingali nga i-refocus, ato tingali nga tan-aon ang ato nga kinabuhi. Kay kana ginadili sa ato nga pagkapari. Wala tugti ang pari nga magdigusyo. Gani, ang pari nga magdigusyo, pwede man nga isuspend sa iyang obispo nga dili na siya makapangsyon o pagkapari. Muna nga, hangyoon ako ang mga kaparian nga ang ilang atimanon, dili ang yutan-ong bahandi, kundili ang bahandi
nga magdala ngadto sa langit. Ato yung hinumduman ha, ang ebanghelyo karon mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Kay dili nato matag-an kung kanusa kita tawgon sa Ginoo sama sa ebanghelyo karon nga dunay dato nga nagunahuna nga uy dako naman kayo akong abot sa uma, maghimo ni inoon akong dako pa nga tigumanan sa ako nga makuha sa akong uma. Apan ang Ginoo mingon undo pagkabuang ni mo undo niini gayong gabi una ikaw mamatay unya kinsa may makapanag-iya niya nang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Kinirabang dato mamatay hilak-hilakan yung maayo unya iniguman kining mag-ilog dayon ang mga buhi ila dayon awayan pa nila muna nga kining magtumpi ta og bahandi alang sa langit dili ta magtumpi og bahandi nining yutaa kay kini awayan lang sa mga buhi nimo nga mga paryente, buhi nimo nga mga igsoon, buhi nimo nga mga apo. Muna nga importante kaayo nga ikaw mahinumdum nga gitawag ikaw nga muatiman alang sa langitnong bahandi. Ikaw nga naminaw nako karon, ikaw nga nagtan-aw nako karon, hinaot nga ikaw muhimo og desisyon nga maningkamot ikaw nga mutumpi og bahandi alang sa langit. Dili kitang tanan mga lumalabay lamang niining yutaa, dili kita magpabilin niining kalibutana busa dindot gayon nga ang ato nga pangitaon mao gayon ang bahandi alang sa langit. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa sakahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayon malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab ako di ay nga ipahinumdom nga karong hapon alas 5 sa hapon mao ang Dopim Bishops Priests Convention ug ang tema mao ang atimanon ang kinaiyahan maoy hagit sa tanan. Unya sa alas 2 sa hapon sa dili pa magmisa sa alas 5 nga himuon dito sa St. Michael's Parish, Tangub City, sa alas 2 sa hapon, ang mga obispo sa Dupim, si Bishop Vel Caermari, nga ga-birthday kagahapon, si Bishop Ronald Lunas sa Pagadian, si Bishop Joey Rapadas sa Iligan, si Bishop Edwin De La Peña sa Marawi, o kining inyong ubos nga sulugoon, Arsobispo Martin Humuad, mag-meeting kami alang sa kaayuhan ang ato nga pastoral thrust sa sub-region sa Dupim mo'y amo nga istoryahan. Adto kami mag-meeting ngadto sa Tangub City. Busa, sa dili pa ang misa, alas 2 sa hapon, ang mga obispo, Bishop Ber Caermari sa Dipulog, Bishop Ronald Lunas sa Pagadian, Bishop Joey Rapadas sa Iligan, Bishop Edwin De La Peña, o ako si Arsobispo Martin Humuad, mag-meeting kami sa dili pa sugdan ang misa na pagabuhaton alas 5 sa hapon, agi og pagsugod sa Dupim Bishops Priests Convention ngadto sa Tangub City. Ako po di ay pahinumdom nga nining adlawa pitsa 23 hangtod sa Oktubre 31 atong buhaton ang nobina sa mga kalag sa purgatorio. Ato yung tagaan og panahon ang mga kalag sa purgatorio kay sila mutabang kanato. Sila god dili man makaampo
para sa ilang kaugalingon nga kaayuhan. Pero makaampo sila alang kanato. Muna nga the communion of the church militant and the church suffering nga mao ang naa sa purgatorio ato gayon nga buhaton aron sila ang ilang mga sala kabadbaran tungod kay sakon ng gisulti ang mga kalag sa purgatorio makatabang kanato apan dili sila makatabang sa ilang kaugalingon. Ang pagaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong iampo ang successful convention sa DOPIM Bishops Priests nga pagahimuon karong adlaw, sugod karong adlaw, Oktubre 23 hangtod sa 26 ngadto sa Tangub City. God bless. Mabuhay tayong lahat.